ako ka. Di 20 Leo? Amay hindi nga mga niya, dili ko ilaway, 20 kamay sa niya. Lay, kada ko kay kagbalong lay, ta sa kilo ang balong dabuhon kag gudlay. Dako bita ko balon sa kagilo ka, pero ano ako sudan ka bulan ulo pa gyud. Dili ko ilaway. Dili kayo ko balon. Kami guys sa una gani wala. Ay, balik-balik ka pa, lay, eskwela na lang ko, lakaw na lang ko. Lay, dili pa gudlay. Kap, patawag ko gahapon. Kung binuutan na kasi yung klase ha, di ka magtubag-tubag. No, Kap. Lay, kumusta, Lay? Nag-exami ka pag oral. Anya, kumusta? Perting si Ruha. Sino magalay? Kung sumaka, lisod sa exam mo. 1 plus 1. Anya, di ka ka-answer na, tugtulag mo. Ikaw, bitay gaingon nga, ayag tubag-tubag na, hindi wala ko tubag. Naon sa Miss Lalay? Di man ta kabawi sa embalong ta sa kilo kada adlaw? Ay,